sa kining kuan kining pultahan. Pultahan, nagtrabaho sa pultahan. Mais, mo dahil mais. Nagtrabaho sa Hi pultahan. guys. Di ba? Banta guys. Mga bata, tiguang naman na sila. Lintan naman Anak sila, na anak. nila. Mga bata, ang ini siguro si Kuan, hindi ko kung bata. Oh, ikaw mo doon, man, ikaw? Bilas mga anta. Manay. Lagi mo na lagi mag-picnic lang yun. Picnic sa gusto mong babig hapa. Hindi. Di pagkabot ang bawag ano? Ah, bising naman. Hindi, agad to, kuwan naman gusto. Kita mo, mag-ilisip. Wala naman na. Dakaroon. Dahil sabi mo, grabe na natin. Hindi, ay, balik na to. Kung sabi mo. Kaya kuhan ko na kayo. Wala Kaya naman na to. Sa kalilit dagat to. Wala mo na magabi eh. Alam mo, doon makuha na kay Salantaw, mga ka. Mapunting sa layo ng unahan, hindi mo pananaw. Charot! Guys, human sa mong paniod to guys, ni saka ko sa may building o akong nakita gyud nga na human-human na ang Pikas building. Ato makita guys. Nindot kay tan-aw diri sa ibabaw guys. Makita gyud nimo ang tibuok dagat pod o ingon man ang diaris ubos. Arang inita ni guys. Tira lamang ko sa may daplin ani ga view. Kaya arang gadyong inita ning panahon na. Init guys, pero mo ni bagyong Queenie. Domingo ni. May pagsakan ako sa building oh. Nagtukod na po sila guys og laing andana. Tingali og mapuhon, matarok na ni. Kaya na may mga kabilya. So magakuha na po ni sila. Mga beam, materon. Yami ani mga panahon na guys, gagamang igsira dito sa luyo sa may dagat. Kay ang mga iro lagi manggawas man di among gi kita nga og sira dito sa gawas guys. Kay aron di na magawas sa mga iro. Daghang salamat guys sa inyong pagsilip og happy Sunday guys. Bye bye.